Diri sa Sisilex mga paps, pwede kayo mag-jogging or maglakaw kaya naman sila agyanan diri sa mga tao kana na mga putaw sa kilid una diha paps ana diha moagi mag-jogging jogging or kapoya gini mag-bus over ay nako ya diha moagi ang maglakaw mga paps or mag-jogging pero dili ka pwede nga maghinahinay ka diha kay madumugan ka sa magsunod nimo kay gamay ra man kayo na diha ang agyanan sa mga tao mga paps nya pikas ni siya mga paps kung gikan ka sa Skim side ari ka sa right kung gikan ka sa Cordoba ari po ka sa left mao ma left mao man siguro na left ana diha mga paps di ka pwede maghinahinay kay kung maghinahinay ka madumugan ka sa uban nga maglakaw hindi ka pwede mo balik sa imong agi kay one way raman na siya mga paps so di gina sa pwede nga hinahinay ang lakaw o jogging diya mga paps siguro kung mo nang joggingon o lakawon mo mga paps mga duha po na ka oras kapin gikan dito sa side padung sa Cordoba kung maglakaw ka mukabat sa mga tulo ka oras kung maglakaw ka basta hinay ka mo lakaw pero mao lagi mga paps init mo kay diri kung maglakaw sad ka kay mugikan ka dito alas 6 abutan ka diri mga alas 8 lang sa Cordoba o alas 7 ka mugikan maabtan ka alas 9 kay duha magini ka oras ka pin imuhang jagingon mga paps nya lakaw nimo samot ka dugay nga buto mo na ka maglakaw kung magindi diri tindahan mga paps kay dagat man sa may maninda na sa dagat ay nagko kapoya ning bus over na to ni mga paps makasayo-sayo pang kita kamo na bahala dihek sabot mga paps ay basta di lang ko magtinagalog kay Bisaya kitanda ko ani ay nako magtagalog tayo gahe katong dila makasulapid atong dila kung di mo kasabot la i-google niya or di skip lang ninyo kay di mo ganahan sa kong video kay Bisaya magkikininda ko mga paps nindot diri agi mga paps kanang buntag yun kay landong mga paps or hapon landong kay mga paps nya kana sa maayo nga tempo kay makita ni nato ang nindot kay view ba kana diha mao na diha padong man sa Cebu City so nindot kay ang view kung gikan ka dito sa Cebu City padong ano kapoya gining bus over mga paps kung gikan ka dito sa Cebu City padong sa Cordoba wagi kay nindot nga view makita mga paps puro man na siya kahoy ang nasa Cebu City nabuntod makita mo na ko yung Cordoba kay mga dagat mga pagatpat so wagi kay nindot nga magkita nga view mga paps o hapit na may maabot diri sa may tulay ang tawag nga na tulay or bridge mao na siguro sa Tagalog or English bridge mao na siguro na kamo na bahalag sabot na mga paps basta ka ako padayon lang yapon ko diri sa bus over ay kapoy kay ni mangitag kwarta ay nako nya kusog kay managan ang mga sakyanan kita diri na hinil ang kita kay gamay ra magsisi na itong motor mga paps nya doon na putay speed limit nga gisunod mga paps narang sa mga 40 o 60 mo lang hinil ang kita mo padagan wala naabot magyapon ta dito sa Cebu City iwang ta magdali ito mga paps kay ginato red ride raman nga to matay kiyapas nga oras din mga paps so mo na maginahinil lang kita bahala na sila di mag kumbaan na sila diha basta kita naratas kilid safety ratas kilid ta mga paps di man ta magpaduol kay delikado kayo dagitan ta na ato tas dagat tugpa ya di man ta kabumulangoy kanon tag-ukoy so mo na nga ari ratas kilid nahinay basta kay mga nana hala na mo diha kung saan nyo na pagsabot na kung mga sultian diha mo na isabot or i-google nyo na diha masarta na ninyo pero doon ka posting ato makita mga paps mo na posting dito sa tunga-tunga sa dagat kung kauban ako vertic na bahala na sa diha kung vertic na siya basta ako magsunod lang ko niya gusto siguro na sa magdali kaya basi nalibangon siguro kay hion baghala CR very good mga paps pakusog sig maayo kapit na tawag sa poste mga paps dagko ka ng poste kung diha sa tungod ana mo agya mga barko diyan dagko mga paps kay mao na ilawom kay diha mga paps di na pwede ang barko di sa mabaw kay masangit lang ligid masangit na baka ligid yung barko ay bahala na sila diyan o sa basta di na pwede sila sa kilid ng daplin kay masangad ang ilahang sabad munar plano kay na sabad ano sila mga paps nagpo mga banting nga tawagan na sa Tagalog banting ya diri mo na agyanas mga tao kana nakita na to mga bindib subos mga pap dagat diya ganyan siya mga pap mga barko na lawom kayo so wala na siya makita na to ang mga view nindot kay view diri mga paps kung
hapon nya may tempo nindot ka si Albio dili kayon nga kanang sa tao kanay malang-alang bahala na sila kung saan ako ni kung pag-bush over basta ko padayon ng yapo ko sa kong pag-bush over ay nako nya ako mga kauban una-una na bahala na sa diya maguna-una na sa diya magdungan na bagya pag abot kay kami mang kuyoga ako auto lumbaan na sila mga paps nakatong sa ganina ginahinay hotdog siguro to siya kay basig maupay pag-agi ato diri sa bridge sa Sisilix diha ka ng building diha mga paps kuya gina bus over ay nako uratan armalay kung baba ni kay pinaspasay mayo kana building diha mga paps na tower mo na ang MC side makita na ninyo di mo kita wala ayaw tanawa ayaw sa tapad diha ang building nga wa pa mahuman mo na ang arena SM yapon kuno na mga paps mo ingon nila walang bisig ko mo yun nga dili na SM kayo pabalo kung sala ng building nga kapuya gini mag bus over ta mga paps bahala na mo diha basta ako padayon lang yapon ko sa akong pag bus over dire kung saan nga ako mga consulting ka mga isabot diha basta kay ako nag bus over lang yapon ko apit na minabot ani sa SMC side mga paps kanang building na puti wala siya muna ang SMC side kanang tapad nga upahuman muna ang arena nga at mga na mo ang New Star mga paps so nindot kayo kay at mga building diya mga paps dagko ko mga building apit na minabot ani mga paps salamat kayo sa pagtanaw at sa pagsuporta sa kuang YouTube channel mga paps amora na bye bye.